donsol. Lukot daw ko nun yung may prepare ni Dodong the Great. Dodong, saan ni Dong? Donsol? Lokot. Ignorantihan kay ko mga kabangas kay karon ba ko kita ni. Ako kakaunsukan gid ani Dong ba? Cebu, Visayas ano. Sigaran nga. Wa man ibalik sa sabo ba? Wala. Gusto raman ka sa garang ibala og lato. First time ko kakaon ani ba? Tinuod gyud. Abi ginag pansit bihon ya. Tirawe. Nako, sakto na to. Donsol. Hibla. Ay, sa retired kay. Ano to Dong? Dili na tinuod ang retired. Ang retired katurang mga seafoods na Ignorantihan kay ko ani ba eh? mga tahong. Pero lami mo sa Dong. Mura sa kanang gusto lato ba nga. Ilaw. Mura sa pansit ba. Mura itsag bihon. Ignorante kay ko ani ba eh? Naris papa na. Okay? So nga niya, donsol. Hibla ka na mga tanod-tanod ba? Lukot na siya, lukot. Lokot. Lokot. Ano siya, donsol. Muragig bihon. Ahak. Ato plus laitan di. Green ang kulay. Muragig bihon. Muragig sa bihon. Mura pog tanghon. Pero suka magkamatis. Alright. So, donsol ha. Donsol. Ayan. Alright. Bites. Thank you all for watching this here video. Please like and subscribe and follow. Much love from Little Yas to each of you. Content creator,